bulad. Eskabetseng bulad ba? Lagi, basta inato ra ni nga pagkaluto guys. Basta lang siya nga na ay sauce. Nag-prepare na ko daan o kamatis, luya, o ahos. Wala mo sibuyas ba? Tapos ang bulad. Ang na, giugasan na nako niyang bulad guys. Giugasan na siya. Pritohon na lang nako na. Ganun na. Pasagin-sagin na sila. Guys, ihaon na po ang bulad. Ay, isa ko na po ang lamas. Tapos, butangan na ito gamay asukal. Kontak asukal. Butangan na ito gamay ang sugar. Guys, butangan na ito gamay. Butangan na ito gamay tubig o toyo. Wala na kung hindi pa yung asin. Sarap na ito ang bulad. Tapos, gamay sugar. Inutan, ipatong sa bulad. Ano na siya? Itawag na eskabetseng bulad. Hi guys, sumana guys, gibutangan ako siya og sibuyas dahon para nindutan ang presentable. Charoottt! Ako na din kaon sa giubo. Hala, kaon! Wala ang walastik na eskabetseng bulad. Bye! Guys, mga untas akong walastik, eskabetseng bulad. Wait, ayo. Kaya giubo ba? Kaon dyan upuan para